Nahol pangkasada sa daor, nahol pangkasada sa bahin sa Ligaspi sa Barangay Santo Niño, Dakben Sugbo, hingpit nga maayo ug magamit na kuno sulod sa tulo ka adlaw. Sayra nato ang update dinhi pinaagi sa akong report. Gipapaspasan karon og trabaho ang nahulpa nga bahin sa kasada sa daan Ligaspi. Gamit ang mga heavy equipment, gihawanan nini ang yuta aron ibutang ang mga cube o concrete block aron masiguradong pulido ug sigurado sab nga dili na mulihok ug muhumok ang yuta. 24 oras ang pagtrabaho sa dapit aron magkabot ang target nga mahuman kini sulod sa tulo ka adlaw. Samtang iklaro sa project in charge nga ang kakusog sa pagbundak sa uwan ang hinungdan sa paghumok sa yuta nga maoy nakaingon sa pagkahulpaan nini. Adunay deep excavation sa lapit tungod sa kasamtangang gitukod nga edipisyo. Gipaniguro nila nga dili makaapekto sa structural integrity sa building ang paglihok sa yuta sanglit na korehian naman kini ug mas gipalig-on pa. Ato sa pagkahulpa sa kasada, way taong nga among sa insidente. Nga inyo hanggi construct karon nga building wala ba ni siya mapito eh. So far wala na siya kay. Amang tayo kuan. Fourth file man naka-design sa fourth file. Kauban si Edward Tubilan o Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.